Laing duha ka mahinos crime convicts ang mitahan sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG7 human mihatag og ultimatum si Presidente Duterte sa pagpatahan kanila sulod sa 15 ka adlaw. Una nang mitahan ang laing konbiktado dito sa Dakbayan sa Bugo. Ano yung report? Gikustudiya karon sa Criminal Investigation and Detection Group Region 7 kining duha ka mga heinous crime convicts. Silang Cuadrado Cortez konbiktado sa robbery with homicide apan gibikan sa good conduct time allowance na kagawas siya ni adto lang Hunyo nining tuiga. Nanugnan man sa kagawasan apan voluntaryong misanong sa awhag sa presidente nga mo-surrender. Gusto lang mi nga malimpyo ang among paglaya. Dili ingon nga mahimo na pon ming wanted. Ni surrender lang yun mi kay aron maayo ang among panginabuhi ni kagawas na namo ba. Si Danilo de la Victoria na konbikto sa kasong parricide. 30 ka tuig siya sa bilangguan. Matud niya mas maayo nga midahan siya aron masiguro nga luwas ang iyang kinabuhi inungdan gagisunod niya ang mando sa Pangulo. Ako lang po ay nanawagan sa katulad kong isang bilanggo na nakalaya na sana po ay magmasid-masid kayo sa mga balita sa TV at sa radyo. Kasi po, yung sinasabi ni Pangulo ngayon, 15 days lang po ang binigay sa atin. Pag lumampas ng 15 days, shoot to kill. Ang patong po sa atin ay 1 milyon. Ang kanhi police constabulary nga si Jesus Negro Jr. konbiktado sa 8 counts of murder o frustrated murder. Sa miaging tuig lang, nakagawa siya tungod sa iyahang pagbinuotan nga gibisihan sa GCTA. Isip usa ka kanhi sundalo, mitahan siyang way reklamo. Nag-goodbit ako kasi nagbago na nga ako eh. Eh, kung hindi ako susuko, wala akong pinagkaiba, parang hindi ako nagbago. Siyempre para makita ko sa kanila na nagbago na ako at seryoso ako sa ginagawa ko, sumuko ako. Ang CIDG ang itahasan sa paghupot sa mga heinous crime convicts. They will be undergoing booking procedure, normal process. Kaya once ma-aresto ang mga suspected criminal, they will be undergoing booking procedure. Mag-shot na to na sila. Uban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.